ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanan, no? Kumusta? O karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ng Sigilano, no, nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Kadili pa day, no, naipipila nga nag-comment, no? Si Junwax Pulvera, maunay angay ni Awangan, kay sadyaw-sadyaw po si Jah. Drama na ni RMN, o muna drama sa RMN, no? Junwax Pulvera, ang pinapilomino sa Africa. Salamat kayo, idol, sa pagpaminaw, no? Shout out kayo, idol. Samping pirmi. O good morning sa kuno, kang Balong, akong Otol, samping dihalong. Diha sa pagbiyahe, no? Tinaot nga naata sa maayong panglawas. O Piskay. Salamat kayo, Otol, no? Balong, thank you kayo sa pagpaminaw. Samping pirmi. Og sa tanan nga nagsunod aning dramahan, no? Shout out ko na yung tanan. Labi na sa mga ako pang upload, no, nga nagsubaybay sa mga Sugilanon gagikan sa arang in drama. Shout out ko na yung tanan ang pinupirmi og karon, no, dito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Dautang balita ng Usay-botoy mo pasabot, ha, Jomari? may auto ko no nga nahug sa lawom kayong bungaw. Og gikumpirmar nila nga dinhi ko nung magagikan sa karaang bahay sa mga Buenavides. Unsa? Wala ko nung may tsura nga auto nga nahug. Og naglisod pa kuno ang mga rescuer sa pagkanaog sa ubos. Tungod kay nagpangdahili ang yuta gikan sa ibabaw nga bahin. Unya, ang imong driver nga si Toribio. Gituan nga patay na. Kung naminaw palang unta siya, di patuo palang ginunta siya nako. Dili unta ni mo dangat ni Kuya Toribio. Nitukma na sa dang imong mga pagduda nga tingalig doon nagi daotang mahitabo, Ashing. Guilty ko ini hitabo, pero please. Ayaw kinigi-blame na ako, please. Yung sao ba tabuan begini. Malakaw ta, by Darwin. Uy, asam ta nga kilom-kilom naman. Magsusita og unsa na update ining hitabo. Mauban ko ninyo. Ayaw na, Krisha. Kami na lang duha ni by Darwin. Ubanin na lang din si Ashing. Sige. Ikaw mahipaw. Gamitan lang ninyong akong auto. Naglakaw sila nga gabiin naman? Magsusi kuno kadto sila sa dapit nga natagakan sa sakinan nga gimaniho ni Toribio Inday Brina. In taon sab si Kuya Toribio. Kaluoy niyan, may puniyong. Unsaon taman kun mao gyud palad ngayang naangkon. Buhi pa ka siya, may puniyong. Pasagdi sila mo solbat sa ilang problema. Tiyatar sila. So, nasa Viber na. Tiya, nabalaka ko ni Kuya Toribio. Wa pa may balita bahay niya. So, sabay! Ayaw problema hango ba mga tao? Gusto kong pabati o kasuko ni Tiyatar sila. Pero dili ko makahimo. Dagol ko sa akong kaluoy niya bisan pa man sa bati niya kinaiya. Sama na siya sa akong inahan. Tungod kay sa pagkamatmon ko og kabuot. Siya mao inagatiman ako. Wa ko niya pasagdi hangtod ni naingon ko niini. Diyos ko. Padayon ko nang nagsampit ni mo daghangyo. Kinaagi sa balaan mong espiritu. Nga unta. Ikapon ni mo ang kasing-kasing sa akong iyan. Mahal kayo na ko siya. Kasi yan na lang ang bugtong na hipilin kong kadugo ni kalibutan na. Sa ilong ba ito sa site kaya rin tabuan mo, Jumari? Ngit-ngit kay balibot bay. Wala presensya sa mga rescuers. So, diretso lang ta sa police station? By Darwin. Adto ta magpakiso si. Ay, ginoo ko yung taon. Ay, inautong taga-buhi lang na si Kuya Toribio. Nagmahay ni hinon ko. Kung anong gipalarga pag yun ako sig dayon. Luyo sa pagpugong ni Ashing kaniya. Na, sabi magtahom taon, oy.
Naluoy kay ko nga naghuna-huna ni Kuya Tribs. Kay inihukom na lang siya nga muuna sa pagpauli sa syudad aron makalikay sa kamaldita ni Krisha. Sa nahitabo sa sakyanan, luwa na kuno kini mahitsura, human mahog, og nibalitok sa laong nga bungaw. Imposibleng mabuhi pa siya. Apan mas maayo ginunta to. Kung kauban pa niya kanang bati ug batasan nga hinigugma ni Dong Jumari. Kaayog yung ipaluba ni Marcelo. Kunyo, kapit ang alas 10 gabi, pero wapag bis na mabalik diri. Unya, tar sila. Sira din ang gate. Kung mauli sila pasagdi, ayaw ablihi. Tar sila. Nahibuot ka kisulti na kung buktuta ka. Ha? Katawa man ka? Kinsa man ka ang di mahimuot. Nga labaw pa man hinuon ka sa tag-iya aning dapitang nga mimandar nako ni ana. Punyong! Kanus ka lang nahimong tapik sa mga vinavid. Hilong ka! Gita ka kag bikila. Ayaw kalimot. Nga sulugoon lang kita din he. Samtang si Dong Jumari manununod sa mga Buenavides. Ato siyang agahon. Ambot ni mo buktuta ka! Ay, lahi sab siyag paminsar. Usahay makalimot siya ug unsa lang siya dinhi sa karaang bahay. Baga og naong nga tar sila. May sakinan nga nagpaingon dinhi. Sila na kana si Dong Jumare. Niya na sila. Ay, pastilan. Buntag naman lang pero wa may turibyo nga nabalik gikan sa probinsya. Ingon pa ni Dong Jumare nga paingon ako nun eh. Hain ba diha nga wa man? Oh, uy, kinsa man din nanawag. Uy, hala. Hello, sir. Gracia. Nanawag na ba nimo si Iho Jomari? Wa man, Sir Minard. Aw, gahapon, nanawag to. O nipahibaw na ko nga paingon ako no din historibyo. Mao ba? Nakadlawnan naman lang kung kuspig pinaabot hangtod na lang nakatagpilaw ko. Ngunya ni buntag na lang sab. Wa man gyud ni abot nga turibyo, sir. Gracia. May emergency man nga nahitabo dito sa lungsod sa La Tierra. Unsa? Nagpahibaw na ko si Tarsila. Nga nahug kuno sa laong nga bungaw. Ang auto nga gimaniho ni Toribio. Hala, uy. Ay, pastilan in taon. Maudi ay nga wa gyud mahidangat ganis bay, sir. Pabuta na lang ang pagtawag unya ni Jomari. Aron muhatag kanimo sa kinatibuk ang detalye. Ha? Gracia. Sige. Salamat ka ayos pagpahibaw mo na ako, Sir Minard. Sige. Bye, Ingracia. Bye, Sir Minard. Uy, pastilan. Pastilan gayod. Usa man kinigita buwa. Ay, nakalitan ko ining balita, ada. Si Dong Jumare na din nanawag. Hello, Dong Jumare. Dong. Mayong buntag. Teng Gracia. Pastilan in taong Dong Jumare. Usa ba di balita ang bahin kang turibyo, Dong? Kinsay nagpaibaw nimo? Yaya. Ag imong ambahan, Dong, si Sir Maynard. Sorry kayo ha, Yaya. Wan ako makapanawag mo balik gabi eh. Tungod kay tensyonado na kay mga rilatera. Ay, sabay dahit tabo kang turibyo. Gusto kong mahibaw, Dong Jumare.
Guba kayong auto, yaya. Wala na mahitsura. Pero, way patay nga lawas ni Kuya Toribio ang na-recover sa mga rescuers. Ginoo ko in taon. Mga gituan nga nakagawas unta tingali ko no sa dahog na sakinan si Kuya Toribio. Pero posible sa natabunan sa kuno ni sa midahili nga mga lapok ug yuta gikan sa nahitabong landslide. Unsa? Laom kayo nga agi sa landslide. Sa maong dapit nga itagakan sa auto. Yaya Iglesia. Dong Jomare, dong. Ay, dong, pauli na lang ari sa syudad, dong. Ay, way kabutagan sa kong kabala kasamtang naakapadiha sa latsera. Ako, so pakinuta kay ko nga ipahunong nila ang rescue and retrieval operation. Ay sus, ang municipal disaster na mao'y may desisyon ni Anak Jo Marie. Krisha, wa pa ko kawagtangi paglaom nga tingalig buhi pa si Kuya Torib. Jo Marie, nakita man bitaw nimo dito sa site. Laom kayo ang agi sa landslide. Matingal ito nga, posibleng nakagawas unta siya sa pagkatagak sa auto pero dito sa lapok ug yuta dito siya mapuruhi. May punto sabihan si Krisya, ba, Jumari? By Darwin. Posible lagi nga nalubong na ang lawas ni Kuya Toribio. Kay dili man lang lapok og mga yuta ang midahili. Apil naman ang mga bato. I-drop na lang unya ko sa dapit nga nahitabuan. Kay mag-inusar kong pangitaon si Kuya Toribio. Ayaw gitar ibutang sa rescue ang imong kinabuhi, ba, Jumar? Obligasyon ako si Kuya Toribio. Kay ako nagdaan niya din sa latira. Usa ay ko supaka, by Darwin. Ihunong ko sa dapit nga nahitabuan kay munaog ko. Ako siya pangitaon. Maghikog ka, Jo Marie? Krisha. Pwes, kitang duhang magkuyog. Mga matay na kun mga matay. Unungan ta ka. Akong pagyutbuin imong altar, akong agahon og talahuron. Dakar, pabuta ko na sa imong nahimutangan, ha? Dagkutan ko pa ni mga dagkong kandila nga nagpalibot sa dakong rebulto sa talahuron. O, lagi, karon na. Paabuta ko diha. Tinangga kong iring ito. Kadugay na din akong nalinlanit yatar sila. Gusto gid ang giingon ni Jo Marie. Nga nakita niyang nilipot ang akong iyaan ining kasabutan. Dini nga bahin sa luyo sa karaapay. Asa mo kato siya paingon? Anong kalit man lang siyang nawa? Sirado gyud. Pero, nganong nasundan man ako siya nga nilipot sa luyong bahin sa karaambay sa mga Benavides. Misteryosa gyud kaayo kapalan ako tiyatar sila. Dakar, madipayon. Di kay ko kung ikaw akong kauban. Uy! Asan ka pa, Egon? Uy! Dakar, asa ka? Dakar! Ay, pagpasok ni si Dam sa kusaya! Uy! Ginlok! Uy, punto ba? Ha! Gawas, Dakar! Gawas, kag ginlok lagi! Agoy! Dakar! Gawas na ba? Gawas! Dumjum na re. Unsa na may balita bahin ni Kuya di mo Toribio? Yaya Ingrasya. Gihunong na sa taga LGU din his Latjera ang pagpangita sa iyang patayng lawas. Ginoo ko, oy. Patay na mag-DS Toribio dong. Kumpirmado, Yaya. Tungod kay suma pa sa taga-disaster. Imposible na kuno nga makalingkawas pa si Kuya Toribio. Kamusik si Krisya uban sa inyo mga higala. Kanus ang paman mo mamauli nga rin sa syudad. Giistoryahan na namong bahina, Yaya Ingrasya. Ikalus ang paman lagi.
Tingalig usaon niya ning mga adawa. Basta kay depende lang unya. Ay, nabala ka na baya kaayo ko, ha? I-relax lang ang imong huna diha, yaya. Dong Jumare. Safe ra lagi kay ko diri. Wa kay angay kabalakan ako. Naakasahilan nga kayong dapit. Mao ka dili ko di mo kapungan. Nga mubati ko di mo kabalaka. Salamat, yaya. Pero nagamping mi din Si Papa ni mo, Minard, nanawag na ba siya ni mo? Wa pa. Tingali kung siya na unya mao'y mo mando ni mo paulit na nga rin sa syudad. Mo paulit ka na tingali. Depende, yaya. Ha? Dong Jumare. Yaya, Ingrasya. Di ko ganahan mong pauli diha. Samtang wa pa makit ang patayang lawas ni Kuya Toribio. Nga gituang nalubong sa midahili nga yuta. Unyan sa man? Ibaliwa ba lang daig nimo ang imong yaya? Ha? Gipasabotan to na ako siya. Sila si Darwin ug Ashing. Gusto na sa punta silang manguli. Unya? Ako silang gipangkahan nga dili ta ka mahimong biyaan din sa La Tierra. Jomari. Kung mamauli na lang kamug-una nga sa syudad, Krisha. Ako na bahala sa kong kagalingon din Tanawa ra gani ka o? Bago pa gani kong miingon nga dili ta ka mahimong biyaan din sa La Tierra. Krisha. Dili ka na ngay pangmatinga ni anang iyaan mo, Inday Brina. Misteryosa gyud kaayo si Tia Tarsilano, Naipunyo. Sukad pagayod ka ni adto ug hangtod karon. Ubay-ubay ug mga tanghaga ang naglimin sa pagkatao ni anang iyaan mo, Inday. Naipunyo. Bisan pamantuod og mga bata noon pa kami nga nagkauban og panarbaho din. Apan wa ako masuhito sa kinatibukan gayon niyang kagahapon. Tungod kay daghan siya og mga tinago ang mga sikreto. Mao ba di ay Naipunyo? Mao ka na, Inday Brina. Gani sud sa duha ka tuig nga kalit lang siyang nawa dinhi sa karaang bay sa mga Buenavides. Hangtod karon, wa gayud ako'y kasayuran kundi siya nitong mga higayon na adunay mga libak nga nagingon nga nipalayo kuno si Tarsila kay lagi nagsabak apan ni pauli nga waydang anak ug kuno gagipanghatag. Unsa? Hinoon ang mao mga libak way kasiguruhan kay wa man lagi ka matuuran. Imposible po gyud nga tinuod ang mga chismis batok ni ato panahon na. Kay wa may anak si Tia Tarsila. Ni pauli siya dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides, human sa duha ka tuig niya pagkawa, ug kauban na niya ang gipailan niyang igsuon, ang iyang kaluha nga mao ang imong inahan. Pero nganong nagdako man ko nga wa nakakita sa akong inahan? Wa madugay. Nalisuan sa iyang pangisip si aning mama nimo. Og napalga na lang nga wa na'y kinabuhi sa kakahuyan loyo ni ining karaang bay. Asam na punong ini, Medyo Maring. Sa munisipyo. Aron maghimo og dugang pakisusi. Bahin sa kong driver nga wa na gud ikita. Wa, lagi taon to, oy. Patay, tinay tumay. Bay, mao mo ganing magsusita. Kung klaro na gid kayong patay na si Kuya Toribio, dawaton ko do, mupauli ko sa syudad nga. Way kusmod, bay Darwin. Nanawag na ko ni Menard aron iyang manduan si Jumare sa pagpauli na sa syudad. Iya. Mas labing maayo hinuon, Mami. Nabala ka baya ko ni mo diha? Mami Relaida, wa kay angayang kabalakan ako diri. Basta kay pangandam.
Kay kinahanglan gyud mong mamauli diri sa syudad, iha Krisha. Yes, Mami. Aw, ang imong mami di ay ang gikasulti nimo sa phone? Oo, siya. Unsa may iyang ingon? Mangandam na lang tandaan. Kay inig panawag na unya ko nun ni Tito Menard kang Jomari. Manduan ako nun niya pagpauli. Kung maay na, mangandam na lang tandaan, Krisha. Ay, pastilan, Sir Menard. Wa magkabagpahibaw daan nga. Mupauli na di ay ka? Naumananay ko nga akong gimuhaton dito sa Manila, Ingrasya. Maong nagka-desisyon ko. Nga mo pauli tungod sa problema karon ni Jomari dito sa La Tierra. Ay, maulagi, sir. Og, wa nagkikudos to review. Patay na kuno. Intaon usab ni Toribio. Si Dugjo Mari, nabalaka ko siyang siguridad karon dito sa La Tierra, Sir Menard. Wa kay angang kabalakian kang Jomari, Ingrasya. Kanunay siyang gipanalipdan sa iyang mga anghel. Oh, Sir Menard. Ingrasya, dili sayon, ug dili basta-basta nga pukanon ang katapusang kaliwat sa mga Buenavides. Na, ingna lang yun ni Ana, sir. Si Jomari, mao ang katapusang dugo sa mga Buenavides. Nga abuno sa patayng yuta sa adlaw aron. Kini, mabanhaw ug mulipang pagbalik. Og mamahimong usa ka lunhaw ug bag-ong paraiso dinhi sa yuta. Sir Menard, wa man ko'y nasabtan sa ibo karong gipanulti. Ang gingon ko nimong yuta sa adlaw, mao ang Tierra del Sur. Unsa? Pinagi kang Jomari Buenavides. Mabuhi pagbalik ang Tierra del Sol kun yuta sa adlaw. Sir Menard. Ingon ni ana kalig-on o kamahinungdanon ang papil sa imong alaga nga si Jomari. Alang sa umaabot unya nga kalibutan. Naibaw ko. Nawa kay sabtan ni gipanulti ko karon nimo, Ingrasya. Apan, pasiunhan ko lang ikaw nga umaabot ang pag-ong kalibutan nga maoy mo papas sa tanang kalisdanan nga gisagupang sa katawan. Usa ka kalibutan nga dominaron og panguluhan sa usalang kalider ug magkasinaptanay ang tanan nga magyukbo kaniya. Sir. Usa ka kalibutan nga magsimba sa usa na lamang karelihiyon ug magkahiusa ang tanan sa pagyukbo sa usa lamang ka Dios. Sa mauunyang kalibutan, ang balur sa kwarta, sa bulawan og mga diamante, usara ang market palyo, pinasubay sa pangkalibutang sirkulasyon. Ug sa naman sa bunya ang maghari sa giingon mong kalibutan unya, Sir Menard, ang mga satanismo. Maghari unya ang matuod nga kalinaw sa kalibutan, nga kang kansang Diyos. Diyos nga dili minugna lang sa tawhanong imahinasyon, nga gipasiatab sa unang mga paganong relihiyon, nga mo'y gisilsil nila sa mga alimpatakan sukad paniadtong unang mga siglo, kundiin tali pa kayong ilaron ang atong mga katiguangan. Sir Menard, nagsubay ako sa pagtulon ang Kristyanismo.
O dili na kini malaksik pa sa akong pagkatao, ang buhing pagkatao, ang buhing pagtuo nga si Ginoong Hesus mao ang Kristo nga nagpagkatao aron sa pagluwas sa makasasala ng katawhan sa kalibutan. Mga hintel man o dili. Wa kay mahimo kung ang kadagkuan na unya sa tanang mga relihiyon sa kalibutan ang magkahiusa aron usbon ang naandang sistema o kurihian ang naandang pagtuo subay na unya sa bag-ong doktrina nga one world, one word. Kung usa ka kalibutan, usa lamang kapulong. Sa lagtod, usa na lamang ka relihiyon ug usa ka pagtuo. Sir Maynard. Sa karaan pa nga mga dekada, naglihok na ang mga elitista sa pag-organisar og hilom nga mga kaugpungan aron sa ingon muhan ay unya sa tanan. Ug nagkaduol na gyud ang katumanan. Hapit na mabuksi ug balik ang paraiso sa yuta. Gagangkansang portal mao ang dapit nga gitawag sa mga kakaraanan ug yuta sa adlaw kun Tierra del Sol. Diyos nga maluluyon, ikaw lamang kayod ang angay nga simbahon, alagaran o himayaon. Kay Diyos ka man nga matuod. Apan, gikulbaan ko og nabala ka samtang nagpaminaw sa mga gipanulti ni Sir Maynard. Nang limbawot ang akong balibo. Jomari, wa malilong natong duha nga ang imong amahan ug ang akong inahan. Parihong mga miyembro ilam sa source code nga 666. Mangutana ko nimo. Unsa imong parukanan bahin ni ini? Anak ko sa usa ka elitista. Apan nagtuo ko sa usa lamang ka Dios. Ug siya lang ang bugtong Dios nga matuod, Krisha. Dili ka mahimong musupak sa gipanagnaan ng daan sa karaang kasulatan. Ang balaang kasulatan pagyapon ang mulabaw sa tanan. Ang Biblia mo'y akong gitamdan. Kay ang mga pulong sa Dios mo'y iwag sa niawp nga kahayag, bisan pa man sa nagkadautan ng katawhan sa kalibutan. Jomari, nagpakisusi man tuod ko bahin sa kasaysayan ug sa mga butang nga may labot ang among mga katigawangan. Apan, wa ka na magpasabot. Nga giuyunan nako ang baruganan sa kumaman. pero dili ka mahimong musupak. Na ako'y kawalingong prinsipyo, Krisha. Ug barugan nako hangtod sa hangtod na sa akong kamatayon, ang mithi sa akong pagtuo isip matuod nga Kristiyano. Unsay mahitabo sa imong pagtuo? Kung mapamatud-an unya nga ang dugay ng gituan nga Kristo, usaday kasayop og bunga lang sa imahinasyon. Krisha, dili mahimong masayop ang balaang kasulatan. Jomari, ang Biblia mao na lang ang bugtong giya ug nag-inusarang nagpadayag diha sa natad sa kamatuonan. Ug dili gid mahimong masayop ang mga pulong sa Dios. kahigit kay unang amigo ni mo, Darwin. Na, lig-on ba kayo nagbarugaran sa Pedro Marie? Mo sa gina ko nabantayan anay imong uyab, Krisha. Di gyud madiktaran. Magkasumpaki yun niya sila siyang amahan. Nanay iya kasupakiro. Kaya nga day? Kung saan na inyong gilalisan, Krisya? Bitaw, Krisha. About sa unsa gidi ay. Nakahasol kay nako ang gisulti sa maong tiguang dito sa simbahan ng Tarsila. Pasagdi. Ayaw panumbali nga ang nabati ni Bugi kaso sa kataong grasa nga wa sa may pangisip. Ah, tarong man siyang ikasulti ng Tarsila.
Maayo man iyang pangisip. Di siya usa ka buang. Jomari? Gusto kong mailhan ang maong tiguang o ikasulti na ko pagbalik. Bisag ako medyo mari, way pagtuo nga nalisuan sa mayong pangisip ang maong tiguang eh. Lagi? Ay, nakasayop lang kay... Wa na to mapangutan ng iyong pangan. Sayop sa tanang bahinagod. Ano gon nga wata makanahon na og pangutana siyang pangan? Mubalik niya na dito bay. Anong pangitaon siya? Nanawag ang atong agawon. Unsay to yun ni Sir Maynard. Kinahanglan nga wa gyud ko na mahitabong dili maayo sa mga batanong bisita ni Jomari. Unsa? Unsa na? Nakaamgo ka na ron nga nung gipugngan ta kasi magipati nga kasuko kang Miss Krisha? Mauman ka. Apang, kung si Marcelo pa ka, ang gibuhian ko guton sila sa pagluba, may mahimo pa ka kanang iyang gibaod. Pero manubag ka gihapon, punyong. Tungkol kay unsay may mahimong aksyon ni Marcelo, anha paghapon ihanok nimo ang tanan, kay imo siyang responsibilidad. Tar sila. Wala ang problemang kinahanglan natong tagaan o pagtagad, punyong. Unsa ka na? Ang mahitungod sa kaning driver ni aning Senior Benedicto. Si Vitaliano? Oh. Nagtuog yun ko. Nga siya mo gikasulti nilang Jomari og Darwin o sa kahigyon ana dito sa simbahan sa Lumusod. Tar sila. Buhi pa di ay sa imong pagtuo ang kumong-kumong nga si Vitaliano. Wa siya idumog nga namatay, punyong. Busa sabton ta na lang. Gadako pa siyang buhi hangtod karong nga tungura. Kinahanglan nga pahilumon siya sa dayon, tar sila. Sa simbahan sa lungsod aning Latiera, susiha, subaya, aron pahilumon. Ako na'y bahala niya ng bahina. Nakapanabi na siya. May tao kuno nga niya magtago sa karaang bahay sa mga Benavides ka ang kasing-kasing iya sa demonyo. Kung itugot sa higayon, magkauba na unya sila sa akong kaluha dinhi sa usas sa mga tindak panglawak. Tar sila. Ayaw na og pukawa sa iyang lubong ang imong kaluha nga nahiluna na sa iyang lubnganan. Mabalik na ko si Ursula. Gipangayo ko na sa labing gamahanan, punyo. Tar sila. Mabuhi siya pagbalik. Unang mo bangon si Ursula, inigpangliki o inigsiak sa mga lubnganan. Aron anam-anam nga mabuhi ang mga patay. Kalain paminahon sa kipanagsultihan nila na teater sila. O minay po niyong kaniya. Wa ko magkasabot sa uban nga ilang gipangiskutan. Pero, nagiskot si teater sila. Bahin sa iya ko ng kaluwang dugay ng metaliwan. Si Nanay Ursula nga akong inahan. Diyos ko, ayaw itugot nga mulampos ang dautan nilang mga laraw. Dili ko gustong pukahon pa sa iyang lubnganan ang akong Nanay Ursula. Stilan, wey. Mas payo pag maulit sa syudad ni Bayo Jomari. Bay Darwin, di ba ako mahimong mubiya din sa Latera? Jomari? Nakonsensya kay kus nahitabo kang Kuya Toribio. May paugwan na lang ako siya tugdi. Nga mularga pa sa syudad. Di tingali ni mahitabo niya. Sago kining tanan. Ay, basulay mong kawalingon ba yun? Kay, wais bisan kinsa ang may gustong maukiling may tabo. Saong disgrasya mo yun. Bay, kalintin lagi ng tinguhan mo bayan sa mga tingaraang mga pahitabo din. Bay, come on. Basta bay, tigil kong honong. Tungkol kay ilhon pa na ko kung ginsa ka ng kalag sa babae nga ginganlan o ginya. Ayaw paglayo ka siya. Kay naapagyapon ang kalag sa babae.
Naapaghihapon siya sa remutangan ini. Asa kapita? Sa kilid na akong sa amin sa sala. Nag-atubang og nagtanaw nila ni Jomari ug Darwin nga nagsulti. Huwag kita nakita, Asing. Di ang tuon akong kamot duniti, Krisha. Dali. Oo, Asing. Nakita na ako siya. Gwapa siya og sakto sa barog. Dili siya usa ka poltergeist. Usa man na siya. Usa man nakiingon ni mong poltergeist, ha? Asing? Tinuod bang gisulti mo, Asing? O, lagi, Jomari. Nakita gid nako ang multo sa maong babae. Sa dihang gigunitan ako ang kamot ni Asing. Mao ba? Tila yung duha, uy. Kamo ba? Sumayo pa og wala mo sulti na da. Uyawan hinor ko. Hilom diha, uy. Naunsa man taong ka, Darwin, uy. Ang kahadlukan lang yun nimo. Sabi di mahadlok, be. Nasamtang nagsultian na Miss Medyo Mari. Naamday multos babae nga. Huwag kita nga. Lantaw mo. Nga nung wa naman siya magpakita nako. Nga unta, magpakita man nako ang maong multo sa babae. Naay panahon nga magpakita siya nimo. Apan naasay higayon nga dili, Jomari. Mao ba? Naalagay sa sakyanan. Kisay naabot, Jomari. Mayong pag-abot, Sir Maynard. Maayong pag-abot, sir. Ano bang wa maka magpahibawan akong daan nga muanhi ka derong adlaw, ha? Dada sa sud sabay ang akong mga gamit, Punyong. Oo, sir. Gusto kong mupahuway sa kong lawak. Ablihiun niya. Ariyon ko pa sila si Iho na ko, Jomari. Mag-andam ko sa mga makaon, Sir Maynard. Buisit, wa di ko niya tagda. Nagdahong ka nga tagdon ka ni Sir Mina. Inang tamparo sa punyong. Tar sila. Baskit tamod ko paghihapon mga poong ni aning Senior Benedicto. Wag bisag kapila pa ko i-reject anang Sir Maynard, I don't care. Dili kagyo dilabuan sa imong kabagaog naong, no? Tar sila. Managpa ka, ha? Bastos! Punyong, karon nga ni ara sa karaang bay sa mga binavidi si Sir Maynard. Tigali mo gara kang buktuta ka, ha? Ayaw ko katawi, Punyong! Mayong pag-abot din sa Latiera, Papa Maynard. Kumusta magyamo din sa karaang bahay, ha? Iho, Jomari. Okay ra may din pa. Unsay kalambuan bahin sa disgrasya nga ritabo sa imong driver, nga si Toribio. Gawodong nasa taga LGU ang Rescue and Retrieval Operation. Gikonsiderar na gidiay nga patay na si Toribio. Pa, ug para sab nako, imposibleng makalingkawas pa si Kuya Toribs gikan sa midahili nga yuta mugna sa landslide. Nagbangutanin taon ang iyang pamilya. Ugma, mahimong bisitahon na to ang munisipyo sa Latiera. Aron imo makita dito ang maayong pakalukot gud nga auto. Ala, sige, Iho. Kay gusto sab kong mutanaw ni ini. Punyong, ano bang miduol ka man, ha? Tabion na ninyo, senyor, senyorito. Punyong. Abierto na ang imong lawak ug tuan na sabang imo mga bagahe, Sir Maynard. Salamat, Punyong. Papa Maynard, curious lang ko. May gusto kong masayran o ginawat pa unta nga imo kong sultihan ba nini. Unsa ba ka na, ha? Iho, Jomari. Bahin ba niya ang dakong picture frame nga nalahi sa pagbutang sa mga dagkong picture frames ninyo ni Anhing Lolo Benedicto o tinisala? Punyong. Sir Maynard. Lakaw, asikasuhan ninyo ni Tarsila ang pagluto og mga pagkaon. Ito ay mga karne sa baboy og baka. Ang suod nitong cooler. Yan sa baggage compartment sa kotse. Ibutang sa refrigerator. Unsa man, maayo pa ba ang refrigerator nga kung gipalit sa niaging tuig? Sir, maayo pa man. May gigamit samtang niya sila si Dong Jomari ug ang mga bisita. Maayo hinon. Sige, Sir Maynard, arin ako.
Pasensya ka na ha. Nga na putol ang atong gipanagsultihan. Dugay na ko gustong masayod bahin ni ini, Papa Maynard. Apan, di mo sulti sila si Nang Tarsila o sinoy punyong. Tungod kay hugot ko silang gibauran, nga dili yun magpataka sa pag-ukab sa ilang baba iyo. Papa Maynard. Pwes, tubagon ko ang imong pangutana. Dili bloodline sa mga Buenapides. Kanang maong tao, apan dunay ka na siya'y mahinungdanon kayong papil sa kagahapon. Kinsa siya? Way pangan nga nakasuwat sa dako niyang picture frame. Siya si Dr. Marcelo. Sinagop nila ni anhing Papa Benedicto ug anhing Mama Marcelinda. O sa di siya ka, doktor? Jo Marie. Gigastuhan nila siya. Ug didto siya sa gawas sa nasod ni tapos siyang pagtuon sa medisina sa inilang Harvard University sa Amerika. Asa na ka na siya pa? Buhi o patay na ba ka ng Dr. Marcelo? Ha? Papa Maynard? Kuan. Nadisgrasya siya. Atul sa usa ka eksperimento nga siya rasab mao'y nagmugna. Ha? O sa'y buot ni mo ipasabot? Nagpakatako siya sa pagpailawom sa usa ka eksperimento nga alang raunta sa buhing dugo sa mga Buenafides. Oo, sa... Nisamot og kalibog ang akong pag-iisipan ng imong gisulti karon pada. Ay napagsusi na ng bahina. Basta kay gisultihan na tika sa batod. Gitubag ko na ang imong pangutana, Iho Jomari. Naunsa di siya pa? Uman sa gipahigayon nga eksperimento, nalisuan siya sa pangisip. Ug tungod niadto, nahimong kawang ang tanan. Ug wa na gyud mapusli ang iyang propesyon. Isip usa ka surgeon. Tingali biyag nagpataka na siyang sulti siyang anak hapon yung. Dili gago si Sir Minard nga muguba sa usa ka sensitibo kayong tinaguan sa kagahapon. Tarsila. Bahin sa usa naman po di ay ka na, ha? Tiyatar sila. Noy po niyo. Hoy, Brina, wa gali kay labot sa panag-istorya. Ayaw pagtimang, aron dili mo huboy ng wait ni mo kung maigo na sa akong tamparos buanga ka. Ug sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugulanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Tira del Sol. O kulihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.